Okay mga katugsok, good morning og may buntag kaninyo ni ana din mi sa Barangay Kambuhawi, Balanban, Cebu. Di ana dito akong mga idol dire sa Kambuhawi Mao ni sila batang tuli kontra ni Tatay Pisot. Katawaan niya sa atong idol kay bata pa gani ni sila nagpatuli na. Nganong nagpatuli mga kadong? Pisot pwede ka sa una. Nga ikaw. Be, patanawa ko sa imong patitin o yung klaro na ba ginang natuli na. Di ba pareha ni Tatay Tul Pisot? Ano siya mga katugsok no, idol lang ako sa Kambuhawi, Israel, Balanban, Cebu City Daraw. Anak ni siya ni Tatay Pisot niya, nagpatuli naman ni siya ron, anak na ni siyang tutong tugsok tuli. Bungot sa ok ni mga tao. Sige daw ha, may gina magpatuli niya. Unsa imong isubuan na ini kayo? Subo kung timbak ka. Asa ni mo isubo? Ha? Sa? Dili ko wala nagduwa naman sa vlog. Asa isubo mo? Mag-vlogger style na. Sukti lang kay kuha naman ni. Interview naman ni tutong tugsok. Kahapon bak. Ihabal ko na sa baka mga tugsok. Okay. Maura to nya ako sa ning hato dito mga tugsok kay tapos ako'y bata dito nga pangutan-on nga grabe itong kapuhan bata apre buyag. Liwat ni tutong tugsok sad. Nah, Tatay Pisot. Tatay Pisot wa pa patulihan to ron. Okay kayo? Kasi pangalan mo lang? Si Tatay Pisot. Si Taki-Taki Pisot siya. Taki-Taki Pisot. Pero natuli na. Tanawa iyang palulong. Okay. Now, nagsinina na siya tagas. Tingnan kayo na Gidade sa akong kauban ang bag. Okay mga katugsok ngari ko pa dong sa amuan sa pangwartahan ni tutong tugsok para sa pamilya. Katong mga bata mo to'y idol kay nako sa amo ang salida Janwa Mix TV kay ila kay siya ni Tatay Pisot. Mo na siya mga katugsok. Na ako sa Barangay Kambuhawi, Balanban, Cebu. Dapat akong amigo dire. Mo na siya mga katugsok ko akong amigo na kinsa tong mag-birthday diha na yung mga ice cream dire muhuat ni siya ice cream. Tamis kay ang ice cream de kakatilaw duwa sa kay kwarta. Pero kinahanglan jud nga mupalit mo kay Brator kay dire mga katugsok. Brator Nay birthday diha sa tanan jud sa Tibok taga Balanbanon. Kini mo pangitaan ninyo William Warstop Ice Cream. William Warstop Ice Cream. Ice cream bar. Okay. Thank you. Thank you. God bless. God bless. Thank you. God bless Yoyo. Okay. Mao ni siya mga katugsok basta na kinahanglan mo ice cream birthday, kasal ug uban pang mga bunyag dire lang mo duol mo dire dapita. Mo ni Kuya William. Ang iyang apelyido Kuya William. Sa to nga ice cream? William Ice Cream o Alma Ice Cream. Mao na siya mga katugsok Kambuhawi Shrine. Kambuhawi Shrine. Balanban, Cebu City. Sige bay, thank you kay ha. Sige bay, salamat bay. Sige. Why sa payan usa to siya sa supporter sa Janwa Mix TV Tres Wakak inyong mga ka-idol sa kanginan. Ako kay akong pangabuhi sa ron mga idol. Mao ra gyapon nangita ra gyapon ko pamaagi para sa akong pamilya. Basta sa ko nangingon tindarong lang okay ra kayo. Banbal na kong tubig kay layo pa kayo ang ako asang tuan niya. Medyo biyaan ko sa kong kauban kay ning una ra siya dito. Na ba yung biya na di muna. Mao ni pormadre sa Kambuhawi Israel. Mao na gitawag ang babaw ani mga katugsok. Mao ni Israel. Ani padung ng kasadahan adto kanang maangat og Semana Santa. Ngadto rin sa babaw maglakaw ra. Pwede rin sa magsakyanan pero bili rin sa ubos kay di man magi. Nara ning service sa amor na mo. Amo kang
kalibutan o kahoy. Pero dili na siya illegal nga kahoy mga katugsok kay kuan na siya mahogani. Ya, na may sakto sa permit o sakto sa papel pod nga among gabas kay di ka mo sakto sa papel na pwede magkadakpon. Ya, di sa ka pwede maputol o mga kahoy nga dili pwede tanom. Kana rin yung mahogani dili na kay daghan man og sidling nga pwede sa dimong ulihag tanom. Kana among giputol ron maigo na sa wetining sa karsada sa diring dapita nga kini mao ni siya. Kanang babaw mga tugsok kanang ay mga kahoy diha. Mao na siya ay Israel na siya dapita kana diha. Diha am dakong milagrosong santo sad. Na may gihimong Israel diri. Mo ni kahimtang na mo diri mga katugsok ko. Ay inyong idol. Daghan sa gyapong balay niya. Mo ni giputol na mo ang kahoy diri mga katugsok kay Ayaw tugsok. naay balay Ya mao diri amo ang mga kauban sa muhakot sa damo niya. Kire siya mao ri siya usa sa tag-iya ron sa Ayaw katugsok. among kahoy. Nga ni palit. Kay gamiton mi sa balay ra man ni mga katugsok. Mong Ya di ay idol niyo diri na kana katong kapula na dagan. Gwapo kayo. Murag bungot sa ugkok. Hadlok ng kamera ng ta pisot siguro ni. Kaya mga katugsok no. Mao na porma siya sa dapit diri sa mua sa Kambuhawe, Israel, Balanban, Cebu City. Ang Israel, mao to akong tudlo nyo katong didto dapita Nigbabaw ana na milagrosong santos sa diha nga may simbolo. Gisimbolo ni sa mga katawhan sa oras pagpawagtang sa mga sala sa kalibutan. Gusto ka nga magamay-gamay imong sala o gusto sa kamudako, pwede ra kang tangas diha. ampuan og kaliyot. Mampo ka niya. Pwede sa mukamang ka. Bisig kung sala imong buhaton kay para nga mawagtang imong sala. Nga katugsok ka. Mao ni siya ay mga bata nga kugihan kayo sa do. Pareha ninyo. Kanang kapuwag grabing kusgana na. Alsahon niya tanan ron. Kanang kapuwag t-shirt. Kinsang anak ni? Anak ni Tirio Banol. Grabe ta ni anak kakugihan ni siya mga katugsok Oops. Ano na to? Gihukasan pa. Oops. May gani kay na ay katabang taon. Tinbang grabe. Murag guod. Yawa. Wa gi buko gagmay, puros dagko. Oops. Grabe. Grabe kusgana prebuyag. Yun anak na siya mga katugsok pagda sa ginikanan ni grabe ka kugihan. Yung ginikanan ni kugihan sa kayo. Sunang ka na dubol-dubol pa. Kayar kayo nila oy. Grabe kusgana mga bata. Dako kay kaugmaon ni mga bata gyud. Kay mga katugsok atangin ninyo ang sulod nga kabanata ning amo ang gipakita kaninyo sa panginabuhi adlaw-adlaw paningkamot.